Ay, bata po. Diri tabos. Pwede dinis diri po to. So lami ka tong area dire. Nataron diri sa Antulang. Ato explore ning lugar diri sa sulod, guys. Ako ni sulat na ko diha. So pag sulod na to diri sa Antulang, kinahanglan tang mo log in kay nay libreng snack. Aba. Oo. So guys, nataron diri sa Antulang. So muna itong map sa Negros. So og taga Bacolod ka, diya ka diri. So ang atong Antulang nasa Picas End. So kami kay from Byahe to Antulang mga 60-70 kilometers. So man atong mapa. Yan na po tayo room diri nga aquarium room. Watch daghang isda diri, guys. So pwede po ta kagamit diri sa ilang kayak free. Pero diri ra ta mo gamit sa sulod. Pag agto na ka sa dagat na charge. Okay? Aircon po niya. So, bugnaw kayo din ng area. What? What's the name of the resort? Antulang. What's that? Puppet. Mana na bago ni mo wala na LOL. No, I still play with my LOLs. I just like doing this. That's all? You just push and push? No, you just pop it. Just pop it like that. What's a toy? No. What's that? Exercise? No. What's that for? It's a fidget toy. It's you to press. When you're mad, you can just like press this. Now you stress reliever. Yeah, like mama all the time. So you give it to your mama if she's on support mode? No. We use the plastic. The bubbles? No, the plastic. Plastic ka na may bubbles. Ano, ipaputo. No, not paper, Just not shout, bubble just wrap. put in the plastic. Yeah, it's what you said before. Yeah, that's correct. Just shove in the plastic.
Kani siya nga kahoy. Sada siya lang taon guys. Pero ang iyang bulak na ay aroma nga bad. Baho siya dire. Smell ni mga baho. Hello? So baho siya. Mura siya nasa CR nga baho. Ano yung pinakaisogin nun? Ano pinakaisogin nun sir? Ito boss. Waldo's Bar. Kisa is Waldo boss? Architect na naman rin sir sa una. Kasi ka design rin. So guys, trivia ni guys, kana si Waldo, mo ni architect sa Antulang niya. Mga iyang trabaho dire. Ano nga room nang? 7,000 nga room guys, bago ning i-check outan. So mo ni siya ang Adelpha. Room 5 Adelpha. Wala pa ni malimpyuhan guys kay bago lang ni-check out diri ang nag-check-in of course. Dagan ni sila kay dagang extra bed. Apo tay Starbucks gibiyaan. So na sila provide sila diri og packet wifi sa ilahang internet. Ilang internet kay kuan ra packet wifi. So natay aircon, natay mosquitero guys para romantic kayo ba. Then natay TV. Atong CR. Mga atong CR guys. So natay baso diri, natay sabon, mga towel. So magdiri sa shower na to, makita ko na to ang pool. Ano siya? Nice kayo siya. Natay parking area pagsulod. Dayo mo ni ang sasulod sa swimming pool. Dayo makita ta direk mga pambot nga galanat. Oh, yung cliff ni siya. So careful man diri kay cliff na ni siya. Napon sa pikas. So guys, mo ni siya kilid sa Antulang. Ato ning explore diri asa gud siya kutob. Itulod ta kanina dito sa may swimming pool na entrance dito. Entrance pa ingon diri sa ubos. Na nangaguba na ning mga kuan diri guys. Nangaguba na ning mga poste diri kani mga kuan sa kilid, mga ali. Damage din siya tungod sa bagyo usay nga kusog kaayo. So mo diri slowly ra. Then ayra mo kayo padaplin kay basog mahulog ta diri. Ano siya ang view diri. Tuwa ta kabalo ani og asa ni iyang dead end ani. Ang taas ani part Japon ni sa Antulang Resort. So diri careful mo diri. Kaya sa kilid na ni siya. So na ba tayo nakitaan dito nga nangaligo sa Ika side. So matubang kas dagat guys, kani siya sa left side ni siya sa kuan sa Antulang. Area sa Antulang. Ano siya diri kani buo pang iyang kuan. Buo pang iyang ali sa kilid guys. Makita na to nga ang ubang part nga tangtang na. So diri nga part safe ta diri nga part.
So diri dapita natay white sand diri oh. Sada na diri magpicture ka sa ilalom. Diri guys, ada sa kilid. Sa kilid Japon tagabo. So makita Japon na to ang mga building sa Antulang diri nga side. So dire sa pinakatumoy na ni siya guys. Natay mura og shade dire. Mao nagod ko na siya end sa Juan. Kana naman tay ala dito. So kani nga part mao ni siya pinakatumoy. So natay table dire, natay chair. Pwede daw ito diya ka ang outron. So mao ni siya. Atong na-explore na diri ang lalom na side sa pinaka left. Pakyaw na mo ang swimming pool sa Antulang with Noshi and Denise. Lalom, Nosh? Lalom? Ayan na yung fit. 3 feet 3 and feet. 5.
mga palangga mo na siya diya ang Antulang. So ato na i-bye-bye ang atong vlog karon. So nice kayo dito sa sulod guys, kay dako ang pool, nasa like 3 feet, 4 feet to 5 feet. O ganahan pun mo og exclusive natay room dito nga naay swimming pool sa sulod sa iyahang area. Murag 4 to sila ka rooms or 5. So pwede mo dito exclusive, mahal lang, pero kamura dito sa imong darling mag honeymoon. Patay kauling swimming pool, napatay jacuzzi. So unsa ba yung ipangita rin ako dito sa Antulang. Nataron sa parking area kay muli na ta guys. Salamat sa suporta. Keep watching Byahe ni Juan guys. Don't forget to like, share and subscribe.